Mama Bear! And welcome back to our channel! So for today's vlog is mangaligo na punta og dagat. So magpadagat na punta. Manalong tag sa luwaki og tuyo. And mag-ihaw mi og manok. So, mato na ta? Mato na mi kay init na kayo. So let's go! Gagaw. So, nala siya ginurbon. So, magluto mi og manok. Makahoy. Ispira mo ko pagka magkulungan. Ano kung gisunod kong kini? Kuan na mi og lubi. Hi! To hard truck. So, mato na ta sa dagat, guys. Mga langga. Shout out to TN. Nang diri karon diri. Mga wala pa na kayo nakahinap. Actually, I am a beach girl. So, whether init kayo or unsa, di ko tsukog dagat. Sure, sana all macho. Wow! Okay lang kayo mga besh. Mga beshiwap, mga langga. Mga langga dyan sa Ibang basta. YouTube channel. Kayo mga song. Ha?
It's a prank! Oh no! Mo to siya ang among pangaligog dagat ganina. And yes, mo pagayon ako pag humanog kaligo. So, thank you so much for watching. I hope you enjoy. Mo to siya amo ang mga Cousins Day. Cousins Day. So, that's it mga langga. Keep safe, and sa mga wala pa nakasubscribe, please to subscribe and also hit the notification bell button para ma-notify mo kung nami new uploaded video. So, that's it. God bless. Keep safe. Ciao! Happy 800 subscribers to us, and I am with Mommy Dears. So, meaning 800 is equal to giveaway. So, I will be giving 50 pesos load sa 3 winners na po. So, all you have to do is to answer Mommy's question. Sige, Mommy's question mo. Akong question niyo. Huwag baka tubag mo sa akong favorite nga sudan nga naasa karne nga baboy. Usay ako ang favorite nga sudan anang karne baboy. Okay, so mo to siya hint mga langga. Unsay favorite sudan ni Mami? Hint is naa siya sa karning baboy. Isa siya ka sudan nga sa karning baboy ra siya maluto. Basta mo na siya. Okay, so all you have to do is to message me privately. Ako na siyang i-post sa atong group, and yeah, ma-message naman ako. So